Mayong gabi mga kaigsuonan o mga kahigalaan. Anian na pod si Rudy Bangoy kadtong na-viral sa Davao nga debate sa San Pedro. Niabot og 9 million views tong atong debate. Mahitungod sa gihisgutan dito nga ako propeta unya daghan ang dili mo tuo kay kadtong tema namo bisag asa na lang moabot karon. Gusto nako nga hatagan to og kanang mga katinawan kadtong naa sa Isayas nga na sinugdan sa among istorya sa Isayas 7:14 nga dili to siya mosalir gyud sa abogado kay dili to kalusot nga giingon sa akong kalaban nga si Isayas ang nagasulti ni adtong sa libro ni Isayas sa 7:14. Dili si Isayas ang nagsulti ato sa tinuod lang kadtong sa 7:14. Si Isayas gipasulti lang siya ato pero dili siya ang nagsulti. Matud pa sa basa nato dito, ang Ginoo gayud maoy naghatag kanato og usa ka timaan. Sa ato pa ang Ginoo maoy author. Si Isayas siya lang ang gihimong instrumento pero ang Ginoo maoy nagasulti. Sumala sa background sa Biblia kung atong subayon ang mga propeta, si Moises sa Deuteronomio 18:18 nagasulti dito nga ibutang ko sa imong baba ingon ang Dios ang mga pulong nga imong isulti sa imong mga kaigsuonan. Magapatindog ako ug usa ka propeta nga sama kanimo nga maoy magasulti og ibutang ko ang akong pulong sa iyang baba. Ang mga propeta gibutangan kana sila og pulong sa Dios. Bisan si Kristo giingon si Kristo, mabasa nato sa Juan 12:49, ingon ni Kristo, ako wala ko makasulti sa akong kaugalingon kundili ang Amahan mao'y nagapamulong sa naghatag kanako. Bot pa sabot, ang mga propeta dili sila mo'y nagasulti, sila gipasulti kay gibutangan og espiritu. Matud pa sa Isayas 63 atong tanaw niya kay basi malipat ta sa Isayas nato mabasa nga naingon ang espiritu sa Dios naghatag sa dihog kang Isayas aron siya magawali. Ang mga magwawali hatagan sa Dios og dihog sa espiritu aron magawali. Espiritu sa Dios ang magawali. Bisan si Kristo nagaingon, ako gidihugan sa espiritu aron magasulti sa mga pulong ngadto makapagawas sa mga binilanggo o magaayos sa mga masakiton. Ingon pa Isaiah 61:1, mabasa nato dito nga nagaingon, ang espiritu sa Dios aniya sa ibabaw nako og nagadihog kanako aron sa pagwali. Ang espiritu sa Dios mao na siya magabutang pagwali kanato sa atong ipanulti. Mao na nga ang hisgutan namo dito sa kang Maria ang nagasulti dito sa Mateo 1:19, nagaingon dito nga ang manlulunda nagsulti kang Maria nga Jose pangasawa si Maria kay kanang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Ang
matawang usa ka bata o pagangalan mo siya Jesus, ang manlulunda mo'y nagasulti niadto. Og dito sa unahan sa 1:23, lahi na pod ang gisulti dito, nagaingon na pod ang propeta nagasulti sa 22, ang propeta nagasulti nga usa ka babae nga birhin manganak og usa ka batang lalaki ug ang iyang ngalan pagkatawgon og Emmanuel. Duha ang nagsulti dinha, ang propeta mo'y nagsulti sa babae nga manganak og usa ka bata. Dito sa 19, ang manlulunda mo'y nagasulti. Motong nagadebate mini adtong panahona nga na-viral man tong among debate tungod sa bisag asa na lang makaabot ang among mga istorya. Kay ako manggod usa ka propeta, pero dili nila ginatuhuan, ginahimo ko nila nga propetang ini. Pero sa tinod lang adunay mga punto sa among mga istorya dito, kay ako nahibalo ko sa mga tinago sa pulong sa Dios. Sama nining atong hisgutan karon, mga tinago ni. Magahisgot kitag mga tinago. Matud pa sa hisgutan nato ang mga tinago sa among debate. Ingon pa dito, ang tinago mo ni nagahisgot ta og kining pulong nga ibutang sa baba. Ako karon nagapanulti sa inyo, ginagamit sa Dios ang akong baba sa pagsulti kaninyo. Nagasulti lang ako kaninyo, pero dili ako ang nagasulti, ang Dios nagapasulti kanako. Matud pa sa Hebrehanon 1:1 hantod sa 2, nagaingon diha, sa unang panahon ang Dios nagasulti sa nagkalaing-laing mga tao iyang ginagamit, o karong ulahing panahon pinaagi na pud sa iyang anak. Karong panahon nagasulti na pud siya pinaagi sa iyang anak. Pero sa unang panahon nagasulti siya sa nagkalaing-laing mga ang Dios mo'y nagasulti. Gipasulti lang ta. Mao na nga dunay mga misteryo ang propeta, nasakupan na siya sa mga propeta, espiritu sa mga propeta, maugid na siya ang ginagamit sa Dios. Adunay intriga dito sa among tema nga nagaingon, kutob lang daw kang Juan. Motong nagaingon ko, lahi ang kutob ra, kanang kutob, lahi pud ang nahuman, lahi pud ang natapos, lahi pud ang kutob ra. Kanang nahuman na siya. Kanang natapos na siya. Kanang kutob ra, lahi-lahi na siya grammar, no? Ang kutob ra ginagamit na siya sa pagbinahinay og luti, yuta o muhon. Diha ra kataman, ayaw naglampas. Mao na siya ang kahulugan sa kutob ra. Kadtong nahuman, lahi pud to siya ang kahulugan niadto. Ang kahulugan sa nahuman, pag natapos, pag nahuman ta og kaon, paniud to, nganong maniud to naman pud ta ugma nga nahuman man ta. Sa ato pa, lahi ang nahuman, kanang nahuman wala pa na matapos, ngano kay maniud to naman pud ta ugma. O mukaon naman pud ta ugma, nahuman na ba kag kaon? Nahuman na. Anong mukaon pa man ka ugma? Sa ato pa, nahuman ta, kanang gamit sa nahuman, mao ni siya. Nahuman na ta karon, kay natao naman ta, nahuman na tagbuhat. Pero wa pa ta matapos, kay wa pa man ta mamatay. Pero mamatay ta, natapos na si di punto. Lahi ang term sa natapos, kay kanang example, nahuman na ang imong balay, nahuman siya, pero wala pa man matapos, kay wala pa man masunog. Muna ibut ipasabot. Motong dito sa mga among mga tema, doon na siya ay makuha ninyo nga pagtulunan. Ing nangano, doon ay mga misteryo nga wala na ito mahibalo eh. Pares karon sa akong ipanulti, no? Katong gingon ako dito nga ang babae manganak og
Emmanuel, dili to si Maria. Lahi tong Maria, lahi tong babae. Kadtong babae, mo to siya ang tinago. Ang tinago dito, kadtong dito sa Galacia, nga nagaingon dito, kung atong pangitao ng Galacia, nagaingon dito sa ang Galacia, ano sa ni? Ato ning tanawan ning Galacia. Galacia sa ningon dito ang duha ka babae, ang isa ka babae naa sa pagkaulipon, ang isa ka babae naa sa kalayaan nga mao ang atong inahan nga naa sa Jerusalem, naa sa itaas. Sa ato pa katong babae nga malaya, mo to siya ang babaeng birhen. Katong malaya nga giingon sa giingon sa Galacia, tanan na to ang Galacia kay naaman ni diri sa Galacia. Galacia 4 Galacia atong basahon ang Galacia, ingon pa dinhi nga ang duha ka babae, usa ka babae sa Jerusalem malaya, ang isa nagasambingay kani og unsa ni sa Jerusalem, malaya ang nasa Jerusalem. Asa yung Galacia, basahon nato ang Galacia. Ang atong inahan nga nasa itaas, mo to siya ang babae nga malaya, mo to siya ang nanganak og kining Emmanuel, mo to siya ang nanganak og Emmanuel, no? Atong basahon ang babaeng malaya, Galacia nga nasa pagkaulipon, dirita sa 21 taas ni ngadto sa 22 hangtod sa 24. Kay sa nahisulat kang Abraham duha ka anak nga lalaki, usa ka babae ulipon ug ang usa babaeng may kagawasan. Katong babae nga may kagawasan, moto siya ang atong inahan matud pa sa 23. Apan ang Jerusalem nga naa sa itaas, mao kana ang atong inahan. Ang Jerusalem nga naa sa itaas, mo kana ang atong inahan. Mo na ang nanganak kang Emmanuel nga babaeng malaya. Pero katong malaya mo to si katong asawa ni Abraham nga si Sarah. Katong ulipon mo to si Agar, pero gihalimbawa na sa sambingay kay tinago man ni. Mo to ang nanganak dito sa Emmanuel nga si babae, walay ngalan na babae manganak og batang lalaki. Sa 19, Jose, asawa si Maria, dunay ngalan kanang Maria. Kadtong sa 23, babae ang tawag. Motong babae nga naa sa itaas nga atong inahan. Kadto siya, wala to siya manganak nga pinaagi sa buhat sa lalaki. Kung inyong basahon na nanganak siyang daghan pero wala magbati. Dito na mabasa nimo sa 23 paingon sa tiwasan lang ng 23 sa Galacia. Sa Galacia 4:23. Tiwason nimo na kay naay babae nanganak nga wala magbati, babae nga daghag anak. Kita mga anak ta sa babaeng malaya nga naa sa itaas, nga wala moagi og pakighilawas. Mao na siya ang misteryo sa Mateo 1:23. Motong daghan debate dito nga digid ko ni diligid ko musugot ngano man kay sa katarungan bisan pag mag-abot sa abogado kadtong sa Isayas
di gito musalir sa abogado ngano man gipasulti ra man si Isayas, dili siya ang nagsulti, tanan propeta gipasulti lang kay gibutangan na sa baba. Ang Ginoo mo'y nagsulti niya na nagibalik na nako. Padayon ta sa atong hisgutan no, taas man kayo to kay naa naman pud toy mga tema dito nga propeta daw nga bakakon. Gitubag na ko to. Ingon ako ang propeta agasa sa Ginoo na. Ang propeta matud pa ni Pablo, matud pa sa 14:32 sa unang Korinto. Ang espiritu sa mga propeta nasasakupan sa mga propeta. Ang espiritu sa propeta propeta rin hibalo niya na walay labot ang outside. Example, mangutana ka sa propeta, di ka kasabot basta dili ka propeta. Muna nga kung doon na ko'y kaistorya, di gyud siya kasabot kay dili man siya propeta. Kaya ang espiritu sa propeta lahi na siya og kining pagtugkad. Muna nga ang propeta muna ay makatugkad sa mga pulong sa Biblia kay siya man ang nahibalo sa mga espirituhanon. Matod pa sa 14:37 sa unang Korinto, ang espiritu ang mga propeta kung naghunahuna ka nga ikaw usa ka propeta, kinahanglan nga sabton nimo ang nakasulat nga espirituhanon dili tawhanon. Ang tanan nakasulat sa Biblia sabton nimo na siya sa kahulugan nga espirituhanon. Padayon ta. Kadto na pong mga na banggit namo dito, daghan man tong nakasulti dito nga ang gipang hinambog sa mga Katoliko, sila daw ang naga compile sa Biblia, sila daw nagabuhat. Dili. Ingon ko sa Lucas 1:1, si Lucas kung atong basahon sa Lucas 1:1, unsa may nakasulti dinha nga si Lucas mo may nag-compile, nag-arrange. Yung paniagi ayos pud nakog sulat sa to pag-iayos ni Lucas og sulat. Ihang gihanay kanang gihanay gi-compile ang mga kapitulo na diha. Unya ingon ng Katoliko, sila daw naghimo kining kapitulo. Ingon pa sa ni Lucas, gihanay na niya dinha na ana ang mga kapitulo. Tipulo ana siya dinha sa Lucas 1 hantod sa 2. Anong atong basahon niya? Atong basahon sa 2. Ingon niini kanamo nga mga tao nga naga hubad sinugdan mga saksi nga nagpakakita sa mga misteryo sana siya sa mga kaigsoon na kay hanap-hanap ta na sa mga ministro, sa mga pulong, isip nga nagasubay man sa hingpit nga paagi sa tanan sukad pa sa sinugdan nga daw maayo kanako usab nga magsulat alang niini kanam usab magsulat sa paghanay sa kaasuyan, naghanay sa asoy labing hamili nga tipulo. Ibig sabihin na ay gihanay ni Lucas. Nagsulat pud siya sa 1 sa 2 man to akong basa. Sanglit sa daghang mga sa daghan man ang nangako sa pagtagik sa kaasuyan mahitungod sa mga butangan nagpanghitabo. Taliwala kanamo kami usab nagatagik, nagasulat ba nagatagik si Lucas mo na ang gisulti ni Lucas nga nagahanay. Nya nagaingon sila nga sila daw ang nagahanay. Gisulti na ni Lucas nga gihanay siya, naghanay siya. Karon niingon po dito sa 16 nga nahuman daw ang
ah, kutob ra dito ang mga propeta. Perting dako nga mali ngano man. Ingon ko dito kung basahon nimo ang kasuguan kutob ra kang Juan. Pag-abot ang mga propeta ug ang kasuguan kutob ra sa pag-abot ni Juan. Nag-abot pa si Juan, wa pa maapil siya. Niabot siya atong panahon na. Naa na ang mga kasuguan. Pag-abot niya, nagpadayon siya. Amo man siya nagbautismo kang Kristo. Ingon pa ni Kristo, ingon pa ni Juan, adunay musunod kanako. Si Juan may una, si Kristo ni sunod kaniya. Karon ako karon naguna na ang mga pulong ni Kristo, naguna na diha kaninyo. Pero ako naulahi pa. Ngano man kay na-viral na ang akong pulong, ang akong video, pero karon pa ako nigawas. Nakuha ninyo? Karon pa ako nilantad. Pero na-viral na, naguna na. Mao na siya ang but ipasabot sa mga kahulugan ini. Okay. Padayon ta, kadto na pong giingon dito nga ingon siya, hibalo ba daw ko sa Biblia? Unsay meaning? Okay, ingon ako nga ang Biblia, ang meaning sa Biblia, Bisaya. Ngano man kay alphabet man ang Biblia. Anong alphabet man? Kang tanan nga liter, example no, liter siya o ingon nila nga kanang liter alphabet. Ang gingon nila, ang gamhanan daw nga pulong Hebrewanon o kanang Latin mo daw na ang naay mga power nga pulong, mga Latin. Ha? Giyon sa ninyo pag-estimate nga kanang liter kinsa may nagbuhat ana, kanang B kinsa nagbuhat ana. Ha? Kanang T kinsa nagbuhat ana, kanang F kinsa nagbuhat ana. Gibuhat ba diay nas tao? Dios ang nagbuhat ana. Mao na nga gamhanan ang tanang gibuhat sa Dios. Kana diay mingon sila Latin daw, gamhanan ang pulong Latin. Mas gamhanan ang Bisaya kay pagingon sa Bisaya nga patyon taka kanang P gamhanan na ngano man patyon naman ka, di ba? Sa ato pa naay power ang liter. Paganoon say meaning sa Biblia, dili na mangita og Latin, dili na mangita og Hebrew o Griego. Ngano man kay naay power tong pulong dito nga imong gibuhat sa Dios kadtong liter. Karon butangan og bawel mosamot na siya. Naa na siya power na siya. Dili kay Bisaya lang. Kanang Bisaya raman. Unsa man ang Bisaya kanang reject. Mo na kita karon nagapamulong ta bisag unsa. Mo nay atong natawhan. Kanang pulong mo nay atong natawhan. Kadtong sulti, lahi tong sulti, lahi ang pulong. Ano man? Kay kadtong pulong mo to isulti. Kanang sulti dili makasulti kuno lay pulong. Nakuha ninyo? Basahon nato sa Buhat 2:8. Unsay mabasa nato sa Buhat 2:8? Nikunsad ang espiritu ug nagsulti sila sa nagkalain-laing pinulungan matud pa sa 2:1. Bantay. Ang espiritu mo'y nagpasulti kanato sa lain-laing pinulungan. Bisan pagwinaray hinilunggo dinha ang espiritu mo'y nagsulti niana. Bisag unsa nga sinultian ang espiritu mo'y nagpasulti na nagpalitok niana. Tanan nga pulong. Pero kanang pulong mauna siya ang atong natawhan. Basahon nato sa 8. Okay. Unsay gisulti des pulong sa 8. Atong basahon. Og sa nabanha na ang kadaghanan nagpanugok sila. Nangalibog kay ang matag usa nakadungog man sa mga apostolis nga naglitok pinaagi sa matag usa ka na nakadungog
pinaagi sa nakalitok ang mga apostoles sa pinulungan sa matag usa natong natawhan. Kanadi ay pinulungan natawhan, kadtong sulti dili to natawhan. Nga naman kay og unsay natawhan nimo nga pinulungan mo toy natawhan nimo, o kaliwat ka sa mga nitibo o mga Bisaya mo na imong natawhan. Pero kanang sinultian dili na mo'y natawhan nimo, kay pag dako na ka pwede man ka magtuon og in English, pwede pod ka magtuon og kuan kanang ininsik nga naman, kay kanang sulti tun-an man na, pero kadtong pinulungan natawhan to. Mao na nga lahi ang pinulungan, lahi ang sinultian. Og dito mo study sa Genesis 11 katong paghimo sa Turi ni Babel, basahon ninyo dito sa isa ka kuana katong gilahugay sa Dios ang mga sinultian. Pero sa isa lang ang pinulungan, matud pa, isa lang kalungsod, isa lang kapinulungan. Sa to pa, isa lang ang pinulungan, isa kalungsod. Pero nanaog ang Dios o gilahugay ang sinultian. Dili ang pinulungan mo'y gilahugay. Wala gilahugay ang pinulungan, ang sinultian mo'y gilahugay. Muna nga kung mag-study ta og ayaw na kog patuhuan ang mingon nga gamhanan ang Griego, gamhanan ang Hebro, gamhanan ang Latin. Kana siya tanan pinulungan na, dili na sinultian. Katong gisulat dito sa Pilato nga gingon dito sa ulo ni Kristo nga ang nasulat ko na. Ang gisulat niya Latin o Griego o Hebro. Sa to pa tulo. Mura to'y sinultian tulo. Dili to sinultian, pinulungan. Katong pinulungan nga gisulat niya mo to siya ang kung sa man ang Griego, di ba, kita dirit karon nga gisultian mga kuan man ta, hintil, mga na linya man ta sa mga Griego, isa ra ka pinulungan na, mura siya. Karon, katong mga Latin, mga kuan to siya, kining mga pinulungan to gihapon, dili to sinultian. Muna siya. Kay pwede nato to siya tunan og si Rizal gani 24 man gani 20 kapin man gani itong sinultian niyang kabaluan. Ako napulo ra ka sinultian, dili ko marunong sa in English, pero daghang kog kamauhan nga mga inilonggo, mga nitibo tanan, kabalo ko kanang mga inata Mandaya, mga Bisaya, pisag asa diri sa Mindanao, pwede nato na ano man naigahom ng mga sinultian nato. Okay, karon kadto naman pong ingon dito nga niingon ko nga propeta sa tibuok kalibutan. Ang tibuok kalibutan si Kristo wala tuhoy nga siya propeta siyang pamilya, pero dito sa laing lugar tuhuan ang propeta. Okay, ingon ni Kristo, kay si Kristo propeta wala tuhoy siyang pamilya. Siyempre parehas ako, di man ko tuhuan. Ano man, propeta ko tis Davao, pero ay manuo, kaya di batihon man ko. Karon, pero sa laing lugar, dungog kayo, di ba? Niabot og 10 million na siya, karong sunod, kining tuiga, maabot na nag 10 million, nung sobra pa. Karon, na ko isulti sa inyo, kanang propeta musaylo pa na siya sa tibuok kalibutan, kay si Kristo niingon man nga sa Epeso, mabasa nato, basahon nato ang Epeso 4 unsa nga bersikulo ni ingon pa niya diri, basahon nato. Jis siya nga nanaog, siya usab mao ang misaka sa ibabaw saylo pa sa tanang kalangitan. Sa to pa ang propeta musaylo pa na sa tanang kalangitan.
dili sa kalibutan lang, sa universe na. O karon moingon ko sa inyo, saylo pa kus kalangitan. Nga naman, kay kadtong espiritu sa propeta, saylo pa nas kalangitan, kay espiritu sa mga propeta isara na. Nganong isara man? Kadtong giingon nato dito kanina, kang espiritu sa mga propeta sa unang Korinto 14:32 nasasakupan sa mga propeta. Isara na ka espiritu. Kaning espiritu na karon pagka-propeta mo to'y gasa ni Kristo. Nga gingon dito, inigkayab niya sa langit, mupadala siya gasa. Dili motong ningon ko ako dili ko tao. Tao ba di ko? Dili. Ang espiritu nga nisulod sa ako nga gigasa, motoy dili tao, kaning nagasulti karon. Pero kining lawas nga gisudlan, mao ni siya unod ni, dili ni tao. Ang tao kadtong gihimong tao, kanang T O o kanang T E O na de T A O kanang kun imong ko anon magsulat kag tao. Pero hikapon nimo ang tao, dili man siya tao, unod man. Sa to pa ang tao kadtong litra. Paghikap nimo sa ako, unod. Sa to pa ang tao kadtong litra. Mo na Juan 1:1 o 1:14 ug ang pulong nahimong tao, kay ang tao mo nang pulong buhaton kunti lang kulang butangan nimo ko mahimong tao. Mo na siya ibot ipasabot. Pero hikapon ka karon, dili ka tao, unod ka, panit bukog. Mo na siya naana siya ngalan. Mo na nga pila man ka elemento ang atong lawas. Pila ka elemento? Moingon ka og apilo nimo ang mga hunahuna, mga utok, katindaghana. Pero ang gibutang dinhi, 5 ang atong hisgutan ha. Lahi ang tao, lahi ang unod, lahi ang kalag, lahi ang espiritu. Timanin ninyo. Lahi ang kalag, lahi ang unod, lahi ang lawas, lahi ang espiritu. Mag-study mo. Ang tao, kung mamatay, ang tao, ang litra nga tao, wala na siya mapil og lubong. Ang nalubong kadturang unod. Ingon pa, unsay gingon ni Kristo? Ayaw kahadloki ang makapatay sa lawas, kahadloki ang makapatay sa kalag. Lahi ang lawas, lahi ang kalag. Kaya ang kalag, ihatag na si Satanas. Pero ang kalag mo na yung mga tubang sa Dios. Kay kining atong unod og dugo, dili man ikasakas langit. Kang iyan ni Satanas. Unsay gisulti, 1 Korinto 5:5. Ingon ni Pablo, ihatag ang kining tawhana, ihatag kang Satanas ang iyang unod aron sa pagkalaglag. Pero ang iyang espiritu luwason sa Dios, sa Ginoo. Sa ato pa, ang unod mo na'y muadto sementeryo. Ito na. Pero ang espiritu kalag, mga tubang daw, mo na siyang naa sa kamot sa Dios. Mo pod na Dios kanang espiritu. Kaya ang Dios espiritu man. Mo na nga ang espiritu nato mo na Dios nga nagpuyo sa ato ang sulod. Daghang ko gitudlo sa inyo pero kapuson nata sa oras no. Pero napay sumpayon pa nato to. Katong nisaylo sa kalangitan si Kristo, nisaylo pa. Propeta man siya, nisaylo pa siya. Karon, ang propeta nga Kristo, ang mga propeta mo po na nagdala sa ngalan ni Kristo. Mo bitaw nga ningon si Kristo, daghan ang mutungha nga magadala sa akong pangalan, ako si Kristo. Kay kanang propeta nagdala sa ngalan ni Kristo na, pero mailhan ninyo sila, pinaagi silang mga buhat. Pero ayaw ninyo hamaka ang mga propeta. Matud pa Tesalonica 5:20-21, dili ninyo hamakon ang mga propeta. Sulay ninyo sila, ug sila tinuod ba. Nasa Juan 4:1, sulay ang tanang espiritu. Sulay sa, mo na gingon dito. Mailhan nimo ang kahoy pinaagi siyang bunga. Daghan. Napakoy daghang itudlo sa inyo. Kay ako nahibalo ko sa mga tinago, mga misteryo. Unsa pa may atong hisgutan yan eh. Kay katong akong nag-viral dito, dugay ko noon tatong hatagan og kining husay.
pasabot sa mga tao nga naminaw. Pero karon dili man to masaysay gyud og gusto gyud ninyo nga isa-isa ito. Dili to masaysay og kanang isa-isa lang. Matag kuan nato kay bisag asa man to mahisgutan namo. Matag bersikulo ato taas kayo to siya og hisgutanan. Pero hisgutan ko na kung maminaw mo sunod panahon. Ugma sa samang oras og sa mga gabi ato na siyang hisgutan. Og naday ko isulti sa inyo, no? Kung mahimo ninyo og basa ang Biblia, basahon ninyo ang Tito 2:10. Adunay giingon din nga ang atong tuluhuan, ang tuluhuan sa Dios. Ang tuluhuan sa Dios mo nay atong tuluhuan. Mutuo ta sa tuluhuan sa Dios. Dunay tuluhuan ang Dios. Unsa man ang tuluhuan sa Dios? Kung ang Dios nagatuo, kinahanglan ang pagtuo sa Dios, magatuo siya nga siya Dios. Imposible naman og tuluhuan sa Dios di siya magatuo nga siya Dios. Tuluhuan sa Dios, magpasakop ta sa tuluhuan sa Dios. Ayaw dito sa Timoteo, unang Timoteo 4:1, tuluhuan sa yawa. Ayaw dito. Ayaw po dito sa Kolosas nga tuluhuan sa tao nga nagpatuo-tuo. Matod pa dito. Dito ta sa tuluhuan sa Dios. Naay tuluhuan sa Dios. Salamat sa inyong pagpaminaw. Karon gabihion na, inaot pa nga natin mga maistadihan. Ako si Propeta Rudy, nagasulti sa inyo sa mga tinago, pero wala po ko nagakuan sa inyo. Kining nagatudlo sa mga katulang nag-viral, may gihatagan ako og kining mga kahulugan. Nakuha na to. Sa sunod, ang hisgutan nato ugmang gabi na ako'y itudlo. Ang itudlo nako sa inyo kadtong tinago sa iglesia. Unsa man ning iglesia? Muna hisgutan nato. Salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong gabi. Maayong pagpahulay. Salamat sa inyo. God bless you. Og pakapinan ninyo og kanang like sa atong video. First time nag-video si Propeta Rudy. Good night.